Mayong gabi, Boss Kev. Tawga lang ko Jimboy. Usa ko kabag-o nga listener nimo. Ug nakadesisyon na ipadala nako ang akong kagi about sa akong boarding house sa una. Dugay ko nga nagpuyo sa usa ka karaan nga boarding house dool sa merkado. Somewhere sa Bukidnon. Bibo ditong dapita. Pero dagan lang migsilingan nga mga bugoy. Nako'y nakauban nga bagong boarder nga itago lang nato sa pangalan nga Rhea. Usa siya ka cashier sa usa ka sikat nga mall. Buutan ug hilumon. Pero among nabantayan nga usahay manglabada siya bisan gabi na kayo. Giingnan na namo siya sa una nga dili na manglabada kung lalom na ang gabi. Labi na kung siya ra usa sa likod. Usa ka gabi, alas 12 kapin. Nagdula og cellphone sa sala. Nakadungog ko og hinay nga pagkuso-kuso sa sinina gikan sa likod. Nasayod ko nga si Rhea ray tao dito kay siya ang bagong boarder nga murag dili mahadlok o gabi na manglabada. Mingaw kayong boarding house atong tagnaha. Kalit lang nibugnaw ang hangin ug ang suga nagkarap-karap. Nakadumugkog murag na duha ka tawo nga nagtikaw-tikaw sa laundry area. Dili raw sa katingog sa pagkuskus kundi duha. Niduol ko sa bintana ug akong gili-ili ang likod. Didto na ko nakita si Rhea nga nanglabada. Pero sa iyang likod, naay laing babayi nga puti kaayo ang pamanit. Nakadungog og tingog nga hinay, pero klaro. Ako ang nauna. Ayaw ko haa. Nakulbaan ko ug mitago ko sa kilid. Nakita na ko nga gituklod sa babae si Rhea. Ug siya nahayang dool sa washing. Kalit siyang nisyagit ug nidagan paingon sa sulod. Pag-agi niya sa sala, timing pod nga migawas ang among landlady. Nangutana siya kung kinsa tong babae sa likod. Nahilom ang palibot ug ang landlady mingon. Nay namatay di sa una, naligiyas. Pero ayaw lang mo kahadlok. Kay dili man na siya manghilabot. Nakita na ko nga nangurog sa Rhea ug misaka siya sa iyang kwarto. Unya, pagkahuman, nahilom ra dayon pag-usab ang boarding house. Mura ra og walay nahitabo. Pagkabuntag, nakamata ko sa kasaba sa ambulansya ug sa mga tao sa gawas. Niduol ko sa bintana. Ug didto na ko nadungog sa akong mga kauban nga boarder. Ang bagong boarder na kuryente sa laundry gabi. Nigawas ko. Ug didto sa stretcher nakahigda ang patayng lawas ni Rhea. Basa ang buhok ug wala na'y kinabuhi. Nang limbawt ang balahibo namo sa among landlady. Kay katong Rhea di ay nga nakaistorya namo og nakita nga misulod siyang kwarto, ang kalag na di ay to niya. Ug ang tiniod nga Rhea kay patay na, kay nakuryente human mahayang. Sukad ato, usahay kung lalong na ang kagabion, na ay manglabada sa likod, bisan palong na ang suga didto. Ug usahay, makadungog gihapon mi og tingog na hinay kayo. Ako ang nauna. Wala pa gani ko nahuman. Pasalamat na lang pud ko, Boss Kev, kay nakahawa na ko didto. Kay ni-resign naman ko sa akong trabaho ug niuli na ko sa among balay.